Maayong gabi sa tanan og sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dinhi na kita sa Lucas chapter 8 verse 12 kung saan kagabi dinhi tayo mihunong. Og kini nga passage ay sugilanon kini sa atong Ginoong Kristo sa iyang audience mahitungod sa parable of the soil ang ubang title niini. Pero mao kini ang parabola o talinghaga sa atong Ginoong Kristo mahitungod sa iyang pulong nga gitudlo og nangadunggan sa nagkalaing-laing tao og sa ilang response mahitungod sa ilang nadungog nga pulong. Matud pa sa Lucas chapter 8 verse 12, dinhi makita nato nga ang daplin, matud ba dinhi, ang daplin sa dalan nga nasabugan og binhi mao ang mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan miabot si Satanas og gikuha niya ang pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo og maluwas. Buot ipasabot kining mga tawhana nga nakadungog sa pulong sa Ginoo wala gayud makadawat sa kaluwasan nga gi-offer sa atong Ginoong Kristo sa atong Ginoong Dios kay wala man sila motuo sa atong Ginoong Hesus. Nganong wala man sila motuo pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo nga gitudlo kanila ay gisakmit kini sa yawa. Wala dinhi detalyadong giistorya kung paano gisakmit sa yawa ang pulong nga ilang nadunggan nga dapat ilang tapigan o itago sa ilang kasing-kasing. Sa verse 13 ng Lucas chapter 8 verse 13, matud pa sa Ginoo ang kabatuan sulain na sad kini nga klase nga mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ang kabatuan nga nasabuagan og binhi mao ang mga tao nga nakadungog ug midawat sa pulong sa Dios nga may kalipay. So may kalipay kini mga tawhana na inspire sila sa pulong sa Ginoo munang nagkaroon sila og kalipay. Apan kini dili kinasing-kasing tapaw lang di ay. Bisan tuod nagakalipay sila sa pagkadungog na encourage sila sa pulong sa Ginoo pero taphaw lang di ay matud pa dinhi. Apan kini dili kinasing-kasing busa wala mulungtad ang ilang pagtuo pag-abot sa mga pagsulay mitalikod dayon sila. So ang akala nila ang Kristohanong kinabuhi ay puno sa beads and roses, walay cross. So munang nalipay sila pero nung miabot na ang temptation mahitungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Kristo, wala daw mulungtad ang ilang pagtuo, ibig sabihin na wala ang ilang pagtuo og sila ay mitalikod, miundang sa pagtulon ang Kristohanon, sa pagsulod sa Kristohanong kinabuhi nagitudlo sa atong Ginoong Kristo. Kining mga tawhana nga munang gingon lagi nako nga kining mga tawhana nga kalipay sa pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo nga gitudlo kanila pero dili kinasing-kasing ang ilang pagdawat sa written word of God. Mao kanang pag-abot sa mga pagsulay tungod sa bag-o nilang pagtuo, may backslide or may hunong dayon sila, mitalikod sila sa atong Ginoong Kristo, sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo ang iyang pagtulunan dili gayud mabahin. Kung talikuran sa usa ka tawo ang pagtulunan Kristohanon, dili na siya mosunod niini, ibig sabihin dili na sad siya mosunod sa atong Ginoong Kristo dahil naadiha ang gustong ipasunod sa atong Ginoong Kristo sa iyang written word nga naa sa Biblia. Sa verse 14, matud pa sa talinghaga nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo, the seed that fell among the thorns stands for those who hear the word. But as they go on their way, they are choked by life's worries, riches and pleasures, and they do not mature. So dinhi naman sa tunokon nga yuta na mga bugang na mga makadaot sa tanom, tunokon nga yuta ay pagkadungog nila ay matud pa din, but as they go on their way, nadunggan nila ang pulong sa Ginoo og sa padayon nilang pagkinabuhi adlaw-adlaw, but as they go on their way, they are choked, gituok daw ang pulong sa Ginoo nga anaa kanila. They are choked by life's worries, tungod sa mga kabalaka
Munang nag-ingon natong ang Ginoong Kristo sa Matthew chapter 6 nga dili gid mabalaka ang iyang mga anak. Pero dinhi gituok daw ang pulong sa Ginoo diha kanila. They are choked by life's worries, riches, ang desire nga yumaman, desire nga magkaroon og pundar nga material nga uh, material nga maangkon niya sa iyang kinabuhi, riches and pleasures og mga kalipay, happy nga kontra sa kabubuton sa atong Ginoong Dios, and they do not mature. So kining mga butanga mao kini ang nagbabag o naghinder sa pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa mga tawo nga nakadungog niini. Pero yun nga nabuot ipasabot tungod sa mga worries, umaabot ambisyon to become rich o kahilayang kalibutanon maoy nagtuok or nahimong hindrance sa pagsunod sa kabubuton sa pulong sa Ginoo. Kining nagatuok sa pulong sa Ginoo nga ginatudlo sa mga Christian teachers in Sunday services, Bible studies, televisions, even in media, isa-isa kining gi-warning sa Ginoong Hesus sa iyang written word. Muna nga free ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, ngunit daghang kontra dahil ang yawa dili mosugot nga dili niya makontra ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo. So muna nga makita nato dito sa Luke chapter 8 verse 14 ang mga hindrances na dawat na nila ang pulong sa Ginoo, migamot na sa ila, pero tungod sa padayo nilang pagkinabuhing Kristohanon, natuok ang pulong sa Ginoo o nabaliwala kini sa tungod sa mga worries of life, riches, desire to be rich, and pleasures of life nga hiwalay sa atong Ginoong Kristo. Wala kini mo mature o wala makabunga sa ilang pagkatao. Din hinausap kita sa Matthew chapter 6 verses 24 to 34 kung saan mauni ang giingon dito sa atong gibasa karon nga worries of life. Ang worries of life delikado dahil maon isa gikini sa babag nga mature ang usa ka Kristohanon sa iyang pagtutungod sa mga kabalaka sa iyang ugma. Basig ugma damlag wala na siya magamit sa iyang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Muning nagpasidaan ang atong Ginoong Kristo ug nag-encourage ang atong Ginoong Dios niining mga butanga nga dili angay mabalaka ang iyang mga anak o ang mga Kristohanon dahil anaagad ang atong Ginoong Dios aduna gid siya provision sa bawat panginahanglan sa iyang mga anak, especially to those Christian who are faithful gayud kaniya. Matthew chapter 6 verse 24, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. So klaro kay ni nganuman kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. So grabe din nga warning sa atong Ginoong Kristo sa iyang audience nga ang usa ka tawo dili pwedeng mo serve sa Ginoo at the same time mo serve sa salapi. So mukhang pira kung siya ay munang lagi nga dili mag-uban ang materialistic nga kasing-kasing og ang Dios nun nga kasing-kasing, dahil ang materialistic mao kini ang klase karakter sa usa ka tawo nga unang gihulagway sa atong Ginoong Kristo nga gilabay ngadto sa kalayo sa impyerno. Ang talinghaga sa atong Ginoong Kristo about Lazarus and the rich man. The rich man is materialistic nga tao nga wala na siya adlaw-adlaw siya nag celebrate ng luxurious life niya. Wala siya pakialam sa mga tao nga nangangailangan nga kaya naman niyang tabangan, kung dili
silpi ra gyud. Iya ra gyud kaugalingon ang iyang nakita og nagpatuyang daw siya kada adlaw sa iyang kinabuhi. Verse 25. Tungod niini in relation sa ang Ginoong Jesucristo na dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi ay haday niya gisunod ang ngore. Verse 25. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon og imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon paman ang kinabuhi kaysa pagkaon og ang lawas kaysa biste? So dili daw mabalaka muning sugo sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang followers nga mga Kristohanon. Tungod niini, dahil dili pwedeng mag-serve ang usa ka tawo sa Dios at the same time sa salapi, sa kwarta, o sumpay din niya, tungod niini, sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon. So, kinahanglan kayo ang pagkaon sa kada adlaw, pero nag-ingon ang atong Ginoong Dios, nag-ingon ang atong Jesucristo, ayaw kabalaka. Nganuman, tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. So iya dayong gi-example sa atong Ginoong Jesucristo, ang langgam nga halos walay halaga ikumpara sa iyang mga followers nga mga Kristohanon. Wala, layo lagi kayo. So muni iyang gihatag nga illustration para dili mabalaka ang iyang mga tinun-an o iyang mga disciples nga mga Kristohanon. Kita nga mga Kristohanon. Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? So makita nato dinhi nga gipahinumdom sa atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang mga alagad, ang mga Kristohanon, ang iyang mga followers ay more valuable, more nga bililhon kaysa mga langgam. Ang kini nga langgam ay kuning mga langgam maya-maya sa simbahan, ang iyang example nini, so mas bililhon pa daw kitang mga Kristohanon. Pero ato sang pakatandaan nga ang mga langgam dili kini mga tapulan. Adlaw-adlaw nangita gid sila sa pagkaon. Sumuna nga ang mga Kristohanon dili gid magtinapulan dahil matud pa sa pulong sa Ginoo through Apostle Paul, ang mga tapulan dili dapat pakanon. Ang pasabot niya na ang tapulan ay patyon kay di man pakanon. So gi exhibit or gi-example sa atong Ginoong Jesucristo ang mga maya-maya nga langgam nga walay bili, gamay ra kay bili, murag baliwala kumpara sa iyang mga tinun-an, iyang mga disciples nga matud pa niya, bisan gani ang walay bili nga langgam giatiman man sa inyong amahan nga ato sa langit. So sa verse 27, kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Wala gayud. Dahil ang worries of life ay dili makadugang sa adlaw sa kinabuhi nga tawo nga nagworry. Kung dili, makagamay pa noon kini. Dahil taptan siya og mga sakit. Halimbawa, sa ulcer, dahil sa iyang pag-worry, di na siya nagkaon. Daghang mga sakit, mutapot sa usa ka tawo kung siya ay palaging gawuri sa iyang kinabuhi. Sa iyang adlaw-adlaw siya nagworry. Munang giingon sa atong Ginoong Jesucristo ang kamatuoran, kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Wala gayod og mamubo pa hinon ng kinabuhi sa usa ka tawo nga sige gore. Walay mahitabo sa iya og muok-ok pa hinon ng iyang kinabuhi. Imbis mo abot siya og 70 years old, 50 na lang siguro dahil daghang mga sakit ang musulod sa iyang lawas. Verse 28. Og nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tan-awa gyud sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron makabiste. So lain na sa ang mahitungod sa biste or atong sininaon
sa mga sinina, ang gi-example sa atong Ginoong Kristo ay ang mga sagbot nga mga namulak. Tapos apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. So i-compare niya si Solomon, the richest man in his generation, the wisest man in his generation, nga wala ang iyang pinakapatsada nga gisuot nga mga sinina, dil mas patsada pa ang sinina sa mga sagbot nga may bulak, no, nang gingon sa atong Ginoong Kristo. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kayo walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. Verse 30. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunogon ra, kamo pakahay dili bistihan? Pagkagamay ninyong pagtuo. Murag gi-rebuke na ni sa atong Ginoong Kristo ang kanyang audience nga ibig sabihin nga pag ang usa ka Kristohanon sige guri sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkatao, ay buot ipasabot lang niya na nga wala siya ay pagtuo sa atong Ginoong Dios nga nag-provide sa adlaw-adlaw niyang panginahanglan. Ibig sabihin nga ang pag-worry ay kasalanan. Kay wala siya magsalig sa atong Ginoo. Na ang worry normal lang na, pero naay worry nga maka-ulcer, naay worry nga munay huna-hunaon makabuang. Muna nga dili dapat mag-worry matud pa sa atong Ginoong Kristo. Dili kini comments kung dili sugo kini sa atong Ginoong Kristo. Ang nagawori walay pagsalig sa atong Ginoo. Ang mga nay pagsalig sa atong Ginoo dili sila gawori, dahil mao kini ang promise sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. So ang sigiguri lagi mo ning akong giingon ganina, ang sigiguri nga Kristohanon ay walang kaibahan sa walay pagtuo sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo. Wala sila pagsalig dahil nagwori sila, wala sila nagtrust sa gisaan sa atong Ginoong Kristo nga dapat dili magwori dahil anaagay kanunay ang iyang probisyon. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, so imbis magwori, dinhi dayon gipasok sa atong Ginoong Kristo ang usa ka passage nga well known nga passage sa kadaghanan. Matud pa niya dinhi, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Sumuning usa ka kanta nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the things you worried for ay iyang ihatag kanimo. So, muning kanta sa bata pa ko, hibalang ko na ni kanta dahil kanta ni sa Roman Catholic religion. Seek ye first the kingdom of God. O, di ko lang tiwason dahil medyo alanganin ang tingog ko karon. So, labaw sa tanan, first of all, i-prioritize sa usa ka Kristohanon, labaw sa tanan, paharion ang Dios sa iyang pagkatao, sa iyang kinabuhi. Paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Sa kada adlaw sa atong kinabuhi, ikinabuhi nato kini according sa gusto sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo nga anaan nasulat sa iyang written word diha sa Bible. Sumao na ang requirements. Kung ikaw ay nagkinabuhi, ipahari nimo ang Ginoong Dios sa imong kasing-kasing pinaagi sa imong pagtuo kaniya, ang tanang imong giwurihan ay kusang ihatag, idagdag na lang kini niya kanimo. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Verse 34.
Busa ayaw kabalak ang sumunod nga adlaw kay may kaugalingong kining suliranin o suliran. Ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw. So dili dapat magwori ang usa ka Kristohanon sa sumunod sa iyang ugma nganuman, dahil siguradong imong wurihan kung magwuri ka para sa ugma unsa ba imong giunaon na dili gid na mo abot kay naa ang provision sa Ginoo. Gidugangan mo lang noon, gi-advance mo lang noon ang imong pagwori, pagproblema sa wala pa mahitabo. Munang giingon sa atong Ginoong Kristo, busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ibig sabihin, kada adlaw sa kinabuhi sa tao pwedeng dunay problema. Pero kana nga problema, ang Ginoo ra gihapon ang muhatag og kasulbaran niini. Matod pa niya, ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw. Wala sad ka makahibalo nga kung magwori ka sa umaabot, di ka naman di mo abot sa umaabot dahil kuhaon ka na sa Ginoo. So di dapat magwori ang usa ka tawo. Makapamubo kini sa kinabuhi sa kinabuhi sa tao kung magsige siya gwori. Sa Matthew chapter 6 verse 25, matod pa sa Ginoo, tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka. Gisugo gayud sa Ginoo nga dili magwori kitang mga Kristohanon sa atong mga immediate, unsa maning immediate needs, immediate nga mga panginahanglan, adlaw-adlaw natong panginahanglan. Sa pagkaon, basta ka ng immediate needs nga di pwedeng mapaliban yun. Busa ang pangutana sa laba ang magwori sa atong mga panginahanglan. Normal sa usa ka tawo, usa ka Kristohanon nga magwori. Matod ko pa kanina, pero kung ang pagwori niya maka-stress na kaniya, sala na kana nga klase sa pagwori kay mahulog na kana sa walay pagsalig sa iyang Ginoo. Gani giling pa dinhi ang worry sa pag-alagad sa money. Buot ipasabot nga ang pag nagwori ang usa ka Kristohanon, ang kwarta ang iyang ginauna kaysa Ginoo. Ang mga panginahanglan una niya kaysa Ginoo. Una nga dahil tungod muna ang bunga sa worry. Ulahi ang pagsalig sa Ginoo, unahon ang pagpangita pinaagi sa iyang sariling sikap. Ayun ang Ginoo, unahay siya nahimong nabaliktad. Di pwedeng mabaliktad. Unahon ang Ginoo kay kanang imong giwarihan, basta maningkamot ka lang sab, ihatag ka na sa atong Ginoong Dios. Matthew 6:24-23, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. So gibalik ko lang din og gitagaan kog comments, og ang pagwori mao ang trademark sa mga tawo nga walay pagtuo sa Ginoo. Matthew 6:31 to 32. Matthew 6:19-21, amazing wealth. So ayaw ka mo pagtigom. So dinhi naman sugog gyapon kini sa atong Ginoong Kristo nga ayaw gyud. Matod pa dinhi, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini og walay mga kawatan nga makakawat niini. So ang sugo sa Ginoo ayaw. Tapos sa hinuon og mga bahandi didto sa langit. So unsaon ba pagtigom og bahandi didto sa langit nga munay sugo sa atong Ginoong Kristo? So kay matod pa niya sa verse 21, kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Gisugog yun sa Ginoo nga dili magtigom og wealth para sa atong kaugalingon lamang. Gani mihatag pa siya og panig-ingnan nga matod pa niya, kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab ang inyong kasing-kasing. Mao kini ang larawan sa sapiang hangal og si Lazarus, the rich man, nga kung saan ang ilang kasing-kasing didto gid nakafocus sa ilang
bahandi, ilang natigom nga material nga mga butang. Mauna nga wala sila panahon sa mga butang na espiritual dahil napukus na dito. Hain gani ang inyong bahandi at tua usab ang inyong kasing-kasing. Pangutana, asa ba ang imong bahandi? Bahandi ba nining kalibutan na sa mga material nga mga butang o bahandi nga tua sa atong Ginoong Kristo nga sa pag-atubang mo sa iya imo kining ma-withdraw. So mga igsoon din hilang usa kita kutob dahil may nagtawag sa ako. Medyo nahunong kita sandali dahil may nagtawag sa ako og ugma na usab nato ipadayon kini nga pagtulunan. Din hilang gihapon kita sa mga tan-aw nato ang mga materialistic nga mga tao in kontra sa gusto sa atong Ginoong Kristo nga magatigom hinuon kita sa mga butang nga ato sa langit, sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo nga mao'y iyang gusto nga ato sa langit. So daghang kaayong salamat sa tanan nga nagapamati o nagatan-aw niini nga live sa Facebook nga pagtulunan. Panalanginan kamo sa Ginoo, and the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Ug ang tanang mga anak sa Dios magaingong Amen. Mayong gabi nila ni Augusto Pauya. Mayong gabi kuya, matud pa niya, watching from Kalilangan, Bukidnon. Si Lani ay toa sa Kalilangan, Bukidnon, nananaw. Teacher ni siya. Isa sa akong ikasal noong unang panahon. Mayong gabi ilan. So, ogma na usab, the Lord bless you and keep you. Amen.